Mga senior citizens ug PWD sa Lapu-Lapu City, hayan madawat na ang inyong mid-year cash gift sa dili pa magsimana Santa. Karong adlaw ang schedule sa payout sa mga senior citizens ug PWD sa mga island barangay sa Dakbayan. Magsugod kini sa alas 8 sa buntag hangtod alas 4 sa hapon. Samtang sa Sabado ug Domingo, April 12 ug 13, ang schedule sa payout sa mga barangay sa mainland. Matag rehistradong senior citizen sa Dakbayan, makadawat og tag 4,000 pesos. Samtang tag 3,000 pesos ang madawat sa mga PWDs. Ang Lapu-Lapu City adunay 35,317 ka mga registered senior citizens. Samtang 9,423 ang mga registered PWDs. Mato ni Catherine Ladaga, OIC sa City Social Welfare and Development Office, nga matag unang simana sa Hunyo nila iapod-apod ang cash gift sa mga senior citizens o PWD sa Dakbayan. Apan kay nang hinangat na ang eleksyon, hinungdan nga gisayo-sayo nila kini pagpanghatag aron di malangan. Masagasaan niya sa schedule, sa kabisi sa mga tao, and then of course umanta kabalo no, if we have new administration, ang mga documents na pod kanang sa ni malangay siya nya di mi gusto maapekturan pod, maapektahan ang atong mga katigulangan o atong mga kaigsoon ng PWD.